and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Babe? Babe, gipatawag ka ni Mami. Gusto siya magkigsulti ni mo. May tungod sa unsa? May tugod atong duha. Could you please come, please? Hennessy. Magpaabot ko, babe. Oh, babe, You're busy? I know. But please, spare me a little of your time, please, babe. Kamay lang ngay kayo ng akong pangayoon. Kung mahinungdanon paghihapon ko alang ni mo, then mo ari ka. Hennessy. I believe you still do. Okay. Thank you, babe. Magpaabot ko ni mo. I love you. Bye. Bye. Ansa na? Adoon ko siya. I love you. Hey. Naluoy ko ni Hennessy. Oh? Naluoy lang. Di pwede maluoy. Lagi. Abi ko, ipanghatag na ko nimo. Wow. Kung makaingon og panghatag, murag dili ako may nangilok, ha? Hey. Huwag ka mangilog, ha? Huwag ka lang miabot. Di ba nga parehas ra na? It's different. Let's forget about it, okay? Dili ito gubuon ang malipayon tang panagluban karon. Buhi ko niya din eh. Sakit na kaya akong kamot ba? Agay, nganong gigapos man ko ninyo. Ay, kay mabawas niya ko no kanina lagi. Ay, nang salbahis ako manghod. Buhi na ko ninyo eh. Nakagikan na, taod-taod na. Karolan ka na ako, karolan ka. Butangan tayo ka. Kusog to pagkasagba, ana. Katugog kayo eh. Dito sagpa. Sumbag ito. Sagpa. Sumbag lagi. Sumbagan eh. Oh. Ikali na sumbagan. Ikamay mo. O nakikitaman ko nga sagpa naman kita. Kitaman ka. Sumbag lagi, sumbag. Kuyapan mo ko, be. Ha? Kuyapan mo ko. Igo akong apangig, be. Sagpa lagi. Magkaglalos man ka na ko. Ikaw huyang langgag ka, huyang ka, sagparagan na kuyapan na ka. Nga! Saon pa kahano kung masumbagan ka? Murag dili ka na gyud makamatabang tao. O siya? Hilas! Sorry. Limot ko tiguang ka na. Oh. Apuhan na kasi babae nga ako niyang pagkaslan. Sorry. Ay lagtanawa akong naong, ba't sakitiguang na ka? Sa pakaslan! Simbak ko! Ako nga pa imang pakaslan, simbak ko! Ay, panimbak ko la. Mauna sige kasuhong ang relasyon dalili. Si kasuhong kay naman ka sige panangkil. Simbak ka! Graan mo la eh. La, graon kay ka. Bayag. Ay lagi la. Parehas naman na. Ako din. Minor naman ko ninyo dua. Ako yung bliling. Padayon mo din doon. Sige, padayon namin glalis. Tulala. Bintat. Mga pulis na nanuktukin ko. Ha? Madakpan rin mo kay inyo kong gigapos. O simbak ka! Alam mo, garaagin ni mo la, oy! Oy. Dalili. Kamu mandini dong gisonoy. Inko, mayong gabi, Inko. Mayong gabi. Jason? Ako ni Inko. Kumusta? Kumusta? Baka bakit nagkita? Kumusta imong pagparinguha ni Yataling ba? Ikaw na ka na, Jason. Ikaw na yun ka na. Hoy! Batignaw! Kabangin ko nga. Buhian ako ni Yataling. Giyon sa kamadatot. Gigapos! Murang magkahapon. Kita ka na! Aw, gigapos ka? Okay ra na, oy. Paghapos lang. Bye, baby. Slipog sa'yo, ha? Huwag ba nato tiwasan ang wamay na yun kanina? Ayan kayo mong kukuha, baby. Potle niya na, panganak na ni mo, ha?
Mabiktima niya itong anak ang nagkukuha. Amping. Inko Pedro, Do. iya taling. Adto na ko. Amping do, amping. Thank you. Hoy! Batik na! Tabangi sa kuryo eh! Gikidnap ko nila! La, nga naman as bintot. Oy! Anong gigapos man na? Ay, hinungdan. Lagi paniguro lang na, ipaniguro lang na, di na nga di na makabawas kay banga man kayo. Nakuyapan na masagpa. Kisa ba nga? Ako ba nga? O, ikaw gad, kaklaro ana. Hil! Oh, ay lang. Oh, ay lang. Di lang ko tuwason. Ay lang, kay Oh. lula man ka. Oh. Lula man ka babae nga akong gimahal. Simbak ko. Di lang ko mingon ni mo hilas, kay lula man ka. Mala! Tumsok mo ni mo, kay tiguan ka. Tiguang ka? Tiguang bitaw ko. Pero nga, saman. Ay! Kaya pa na po ni. Saman, kusog pa anak ha? Kusog pa anak manokoy? Ha? Dahil wala nakatingog. Yeah! Niya na si Larry. Hi, babe! Hi! Hi. Hindi siya. May kita siya mga inahan. So what? Naanad na si Mami nga makita nga sweet ta sa usag-usa ka ni Adto pa. Come, mulahos na sa komedor. Have a seat. Sila si tita. Ay, lingkod na. Mga ona ta. Kanina pa ko nagpaabot ni mo. I'm starving. Pabuto daw na sila si mami ni mo. Muuna na ta. At ulit silang waton. Babe, I'm hungry. Kaganinang uto pa kong away kaon. What? I'm sad. Hindi siya. Bisan siya pabatiun mo kinahanglan mo kaon ka. Masakit ka kon kanunayon mo ka na. You still care? Of course I care. Aww. Ay, abi kong baliwa na lang ko nimo. Hindi siya. Thank you, babe, sa concern. Let's eat. Kini o. Kini ba? Oh, Kana. hindi siya. Kini pa. Hindi Kini pa. Very good. Kaon og daghan, ha? Babe. Oh. What? Stop. Huh? Gusto na. Husto na? Dili ka na? Oh, babe. Don't tell me to stop, please. 'Cause I can't. I can't stop loving you, Larry. Babe. Babe, sa may mong gusto. O sa papay kuwang kaya akong buhaton. Tell me. Do I need to be seductive? Do I need to care more? Do I need to be more like rated? Tell me, babe. Buhaton ko ang tanan, dili lang ko ni mo piyaan. Babe. Babe, you told me you can't wait to spend the rest of your life with me. Let's spend the rest of our lives together, babe. Ikaw lang ako. No one else. You still love me, right? Babe. If you still care, then may gugma ka pang nahipilin alang na ako. And that's enough reason for you to stay. And just enough for me to hold on. Hindi siya. Dili na ko kayang mawakan ako, Larry. Mom, please. Please. Ayaw ko biyai. Kung galing, may nakita ka na nga laing ikapuli na ako. It's okay. No, it's not okay. Pero musugot na lang ko matuhabi sa imong kinabuhi. Just don't leave me, please. Hindi siya. I love you, Larry. Hindi siya. Please, let me hear those words again, Larry. Tell me you love me. You still do, right? Yes. Babe. Thank you. I love
you so much. Oh, Hennessy, nganong miluhod ka? I know it's not usual for a girl nga mo propose sa lalaki. But ikaw na, you are my Larry. And so, Larry, babe, will you spend the rest of your life with me? Will you marry me? Hennessy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!